Sa RMM DXIC ang paborito ninyong stasyon sa dakbayan sa Iligan, alas 8:08 sa buntag. Wag ang nausamang higala sa atong telemanon. BDM, mas maayo boss. Unsay boto pasabot ni Emanuela? Kini naglangkob sa mga nagunang litra sa mga apelyido nila ni Congressman Vicente Bart Belmonte Jr., Vice Mayor Henry D., City Councilor Ruby Marso, katauhan, kabataan, alagaran sa serbisyo nga walay kinotuban. Ug laing kahulugan ni ini, buot pasabot niya itong milabay nga unom katuig, ang ilang mga binuhatan, daghang matabangan, natabangan. O tuhon-tuhon, sunod tulo katuig, unsay boto pasabot ni ini, Business Development Department of Education Support Program, Medical Assistance and Development, BDM. Ug ang alang sa mas maayo boss, naglangkob kini kanila ni Maglinaw Orlando, Ingeniero, former City Councilor, mututok sa Reconstruction, Rehabilitation and Recovery sa Iligan human ang Bagyong Sindong. Abragang Bong, City Councilor, Iliganon, na tinuoray mo serbisyo, hagtos katawahan, ilabi na sa mga senior citizens. Ug pohon, sunod, tulo katuig mga igala. Mututok sa environment ug sa disaster risk reduction management. Salsos Jose, City Councilor, Mr. Housing, padayon ang housing and resettlement sa mga urban poor o ubang sektor, labi na ang mga biktima sa Bagyong Sindong. Magaro Noel, alang sa malahutayong kalinaw o kalambuan sa agrikultura. Lumilihok alang sa kalinaw, tali sa Christians, Muslims o mga lumad sa City of Proud People nga mao ang Iligan City. Ang High Ariel, City Councilor, Mr. Educator, Committee Chairman on Education sa Sangguniang Panglungsod. Ariola Dayani, City Councilor, lumilihok sa Moral Recovery o Iligan City Drug Treatment and Rehabilitation Center. Tuhon, mututok sa Information and Communication Technology. Young Marlin, City Councilor, Abogada, naglaban sa katungod sa katauhan, inspirasyon sa kababayenan. Otoniano Roy, City Councilor, the original Mr. Livelihood, pohon-pohon ipadayon ang mga livelihood programs. Busico Alfredo, magbabalaod, former City Councilor, ang sinati o eksperyensyado sa konsiho, magsusulat sa librong balaod sa barangay nga karon gigamit sa mga opisyalis sa 44 ka mga barangay sa dakbayan sa Iligan. Obial Yosefino, Mr. PhilHealth, Doktor sa Masa, appointed City Councilor in 1986-87, awarded Most Outstanding Citizen in 1985 by the late Mayor
Dodo Lutz. Siao Freddy, City Councilor, Masaligan. Masaligan o masangpit sa katawahan. Fellow sa Asian Institute of Management Leadership Program. Committee Chairman sa Trade and Industry. Sweet Michelle, City Councilor, nagtukaw sa pagpreserba sa kultura o mga maanindot ng mga talanaon sa Iligan aron molambo ang turismo o muuswag ang ekonomiya. So, mao ka na mangigala ang naglangkob sa Mas Maayo Boss sa BDM, Mas Maayo Boss. Sa pila ka adlaw mangigala, naghiskota sa 12-point agenda sa BDM, Mas Maayo Boss. O gani, nagunagyod ang pag-atiman sa mga biktima sa bagyong sindong pinagi sa Reconstruction, Rehabilitation and Recovery. Ikadawa, Peace and Order and Public Safety. Kagahapong adlaw mangigala, naghiskot kita. Ikatulo sa 12-point agenda na mao ang Sustainable Socio-Economic Programs and Projects. Og daghang items kini mga higala. Gani ang nauna din na tugriskot mga higala mao ang turismo. Tulad lagi kayo, medyo init-init pa man ang isyo kabahin sa kasino. Apan mga higala, ato sa nang laktawan karon padayon ta mga higala, niini mga items diri sa Sustainable Economic Programs and Projects. Kumangata sa Tourism, Livelihood Programs, Information, Communication Technology, Commerce and Trade. O karang mangigala, maghiskot kita, kabahin sa agrikultura. Ang dakbuan sa Iligan, nabantog na mangyod mangigala, sukad pa sa unang panahon, na Industrial City of the South. Tungon ka sa kadaghan laging mga industriya diri mangigala, mao kanay pangalan gayod sa Iligan sa unang panahon. Apan huma na katong nga panahon mga higala, og tungod kay mga epekto sa pangkalibutan ng ekonomiya, doon ay mga kumpanya, mga industriya diri sa Iligan na sira. So, unsay gatan-aon mga higala sa mga lideres na to diri sa Iligan. Ang galang taon sa atong mga lideres mga higala mao ang kabukiran. Gani matod pas uban. In English, matod pa, the future is in the mountains. Ang kaugmaon tuas kabukiran. Apan alang sa BDM Mas Maayo Boss, ang kaugmaon, dili lamang dito sa kabukiran, apan lakip ang kapatagan. So, naghusgo ta mga higala dito sa kabukiran, agrikultura. Gani mga higala, tingali ka ng pipila ka mga oposisyon na sige hisgot-hisgot na wa gyoy gihibo dito sa kabukiran na wala gyod sila masayod. Kaya mangigala, sunod sa milabay nga pila katuig mangigala, upat butang ta upat katuig. Uunang-unang gyod mangigala, ang atong local government unit, buto pa sa City Hall, adunay buhatan diha o departamento nga gitawag og City Agriculture Office. Usa ka departamento kana mga higala nga diin gigahinan kana siya nga gamay nga budget, natural ilimitado ang budget ya mga higala o labaw tanan gibase kana sa budget sa dakbayan nga diin daghan kayong bahin-bahinon diha mga higala. That's why karong tuiga ang nakabutan dito sa City Agriculture Office mga 600,000 kapin. Damay ra na, tungod kay kana intended kana mga higala para sa mga technical o mga seminars, mga technology nga bag-o nga kanunay ihatod dito sa mga mag-uuma. Apan mga higala, sunod sa milabay nga unong katuig, kauban mga higala, hangtod ka rin. Si Mayor Lawrence Cruz o si Congressman Bob Belmonte, lakip na ning BDM, Mas Maayo Boss. So, sa milabay nga unong katuig mga higala, atong kwintahon to, tungkol kay daghang pa kayong kapagarparon mga higala nga wag yung kunang gihimo as far as agriculture is concerned. Gani mga higala, kung kwintahon lang yun, sige sila pagarpar, labi na katong duha katao dito nga mga nahimo naman itong mga tigpamaba ni Kyo. Gusto na po mudagan, human sa katulo kapilde, sige, pagarpar dito nga wala ko na yung mga farm to market roads. Gani kung, kana mga higala, buti pasabot nga wag yun na sila'y alam. Wala yun. Nga naman. Tungkol sa partnership,
sa Congressional District Office o sa Local Government Unit Mangigala. Kargo na sa Congressional District Office tungod kay mas dako man ang makuha dito ng mga pundo Mangigala para sa mga proyekto o mga programa alang sa agrikultura. Unya doon na po na direkta na access si Congressman Bartol Monte dito sa kauluhan Mangigala diin makakuha gyud og mga pundo alang sa iyang distrito. Gani Mangigala kung awa pa man ilabot sa infrastruktura man yung Mangigala, Iligan Bukidnon Road, Circumferential Road, Alcusa Road, Tagulawan National Road na connecting dito. So maghiskot ang Farm to Market Road. Ang mga tigpamaba ni Kyo wala masayod Mangigala nga diha sa 12 ka mga barangay dinhis nagbayan sa Iligan, gibutangan ka na o mga Farm to Market Roads sa Congressional District Office. Gani diha, naa diha, Tunggo di Tukalan, dias barangay Buroon, barangay di Tukalan, dias barangay di Kilaan, Pindugangan, Mibulo, Mibala, Tipanoy na siya, Dalamas, Pugaan, Mandulog, Kalubihon, Dalipuga, Panuliran, Abuno, Kabaksanan, Kiwalan. Ah, natural, makasabot mong buta Mangigala, nga di mampu na sila panoroy-noroy dito. Di mo na maabot mo, pag mata, ano, muling ko online diretso sa programa, may kalibutan. Gani ang nabutang diha sa Farm to Market Road Mangigala, matingala mo na kung sa'y di-discarte ni Congressman Bart Belmonte diha. Nakita ni Congressman Bart Belmonte nga dito sa Regional Office sa Department of Public Works and Highways. Regional has kagayana, doon ay savings nga 400 million. So naghangyo siya dito Mangigala sa DBM, sa Department of Public Works and Highways, na kuhaan niya gamay, gamitan niya gamay Mangigala o kuhaan niya para sa mga Farm to Market Roads. So busa lagi, nabutan na ni katrabaho na ni mga Farm to Market Roads. No, kung ang inyong congressman din Mangigala, dili ko ganyan mangita mga tinubdan sources of funding, natural, wala mahimo. That's why lagi kana mga kandidato karon mga kaatbang mahimo ka nila exhibition. No, gani Mangigala dito sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental, kuting daghan ng congressman dito. Oh, na Cagayan de Oro City lamang duhana na kapo. Oh, first district, second district. Kuhaan dito ang savings dito sa Region 10. Apan Mangigala, una na ngawa po makalapas si Congressman Bart Belmonte. Nga naman, tipik man ta sa Region 10, umaligo pagyuta sindong, just like Cagayan de Oro City. So, busa nakakuha dito sa savings. Busa gitrabaho ka ng mga Farm to Market Road. Busa huwag kalibutan itong mga tigpamaba. Manako, rapo po ngayon mga baba na tigpamaba ni Kyo. Now, gawas niya na Mangigala. Gatuo sila, Farm to Market Road, natural, this is part sa development, paglambo sa agrikultura. Gawas niya na Mangigala, huwag kalibutan itong mga kaatbang. Nakabutang na og 60 milyones matag tuig si Congressman Bart Belmonte alang sa mga irrigation projects diha sa duol sa Mibulo, Mibala, Tipanoy, Mandulog, Digkilaan, Kabaksanan. Lagyod masayod ang mga kaatbang ni ini Mangigala. To natural unsa pa may ang ipasundayo ni Congressman Bart except karon so that you will know kamo diha masayod mo kung unsa gibuhat ni Congressman Bart. Ganing-ganing irrigation projects Mangigala sulod na ni sa upat katuig. Wa sila mga baloni ini. 60 million a year. Upat katuig na. Bilay total niya na. 240 million. Unya mo yung sila, why gihimo? Dito sa bukid. Tungod kay ang future Mangigala, tinuog na. Kinahulan ang atong industries diri Mangigala. Bisan pag tip-tip gihapon ka na. Sa 12-point agenda in sustaining industrialization, gibak-apa na ni karon sa agrikultura because sa unang panahon sa kasaysayan sa Dakuyan sa Iligan perting abundahan nato dire industries, puthaw, siminto, arena, tanan, perting abundahan sa Dakuyan sa Iligan. That's why we were called at the time industrial city of the south. Apang tungod lagi sa pangkalibutan ng ekonomiya Mangigala na bagsak ni. So nakita sa mga leaders na ito Mangigala, there were leaders before
apan wala kini nila malantaw sa unahan. Nga kinahanglan kita back up nga agrikultura para inkaso-inkaso mapurdoy na po ng mga planta, mga igala. Doon na tayong kadaganan nga laing tinubdan sa panginabuhian, source of income po. So, kung didevelop, una ning kamot, kung dili ba sa iyo nang develop po na kadako ni anang iriyarias kabukira, mga igala. In fact, ang atong kapatagan, plains o coastal area, mga igala, 20% na ngayon ta. Busa bita gali so pagpangita mga area para sa mga biktima sa bagyong sindog. Kung sa ano mo pagdevelop niya ng 80% sa kinatubok ang dakbayan siligan nga bukid. Wala buot ipasabot mga igala nga wala makamalay si Leo Lawrence Cross niya na. Wala makamalay si Congressman Bob Belmonte kung sa buhaton taka lang to sila. So nagpunder na ang partnership ni Mayor Lawrence Cruz ni Congressman Bob Belmonte as far back as 6 years ago aron mabibilip ka ng bukid. O di padayo na nila mga igala. Busa lagi kung mailis siya, mailis na mo diha iligan, mailis na mo mga leader diha, mailis na tatanan. O sumay, buhato nila. Samtang ang BDM mas maayo bus, nagsugod hagbay ra, ipadayon. Lugar diya anak na to, diha, napundar na dito, milyon-milyonis. Na kwarta. Gani din lang sa mga ubang mga buluhaton mga igala as far as agriculture is concerned. Wala ka lang tigil hapon bisag ang fisheries section. Mga mangingisda. Ang mga irrigation dito. Irrigation. Ipamutangan ka ng kwarta. Pinaagi sa Congressional District Office. Nga karoon sa liderato ni Congressman. Dabihan ka ng mga kaatbang niya. Kabalo ka ni mo diskarte dito. Kung unsaon dito, umusugot ka itong mga congressman dito sa Region 10. Kagayan di oro nga, kuhaan ng savings ng 400 million para itira di siligan. So, yun yun yun. Si Congressman Dalto ay makihimo ana dito. Oh, yun mo, yun mo, change siligan, save siligan, taka, mga mo. Napadayan ta mga igala. Gani ang tanang iligan bukin yung road, nasayo naman itang tanan. Sumo naman gani, usahin, sige, huna-huna, anak, ay perting tugwaya niya, anak. Duma ka, congressman, 20 ka tuwag, lama, trabaho. Huwag ka rin pag, niyad to, paglingkod ni Congressman Bob, matag tuwag, gabutangan ka ng 2 billion pesos niya. In 2010, 2013, ang nakuha ni Congressman Bob dito, alang sa iligan bukin yung road, 2 billion. Duhay undang ang trabaho dito. Usad. That's why lang nang igala, kanigil kwintaha. Kanigil kwintaho na to, labi na kamode ha. Nga sino paminaw anang change, save, iligan. No, kaming tanan gahimoon mga igala, VCD pa sa una, VCD, VARP, CRUZ, D, na ana, gisugda na ni, ang pag-usad. No, karon ang gusto niya sa BDM naman ron, kaya natural, mag-graduate na ko sa Mayor Lawrence Cruz. So BDM, ipadayon ang pag-usad, ipadayon kung sa English pa mga gala, ipadayon ang momentum. Momentum, buti pa sa buhat niya sa binisya mga gala, kanang pag-abante ba, pag-usad, momentum. No, kung mangyayon sila, o change, iligan, mungo na, mabara na siya, dili mo usad. Puno mo, pang-ilisan man na nila tanang plano. Unawa, mayra bag makapangita o kwarta. Oh, iligan bukid ng road, 2 billion. Circumferential road that will help agriculture. Makatabang na sa agrikultura, circumferential road 3. Makatabang pa na sa expansion sa dakbayan siligan. Mutubo ang mga komunidad ha, sa C3. O hapit na mga man. O pila na kuha ni Congressman Barb, gikan sa national, 1.4 billion. Sukad pa ni atong 2010, padulong karong 2013. Billion ha? O yan, ang mga teams diya, mga igala. Team Pilde. Mga siyam na kat... siyam kato eh. Tulo ka Pilde na. Team Pilde. O, ka ng polis. O, kinsa may kandidato nila pagka-congressman. Nga katong tag-iyas ko rin to. Gusto mo mo sakay dito sa grupo sa polis. Sa pari. O, kanimo i-release ninyo. Ini ang kapinans niya ng polis, mga igala. Na Pilde na ni atong ting-ting. Ni gamay ra bang lawas. Are these the people? Nga mo save iligan.
are these the people who will change Iligan? Ay nalanggani ta. Na ang BDM mas maayo boss mga higala. Muna ginaatog yung ibalik-balik. Gani, kana lang daan sa irrigation, that's 240 million ang napundar na diha. Ang sa mga farm to market roads, perting daghanan na ngayon. Okay, every now and then, mag-maintain, magbukas ang mga farm to market road. Gani, ni angal na gani mga congressmen dito sa region 10 mga higala. Perting, perting kugihan na gani yung congressman ba? Gani, ang savings region 10 sa DPWH. Nakukuha na ang pagod. Hindi na niya ang trabaho sa congressman. Uya, sawa yun, pari. Imitans, pari. Gani kagabi, eh, mga higala. Mulai lutag laing hisgutan okay? Kaya ato pamanin hisgutan pamanin natong 12 point agenda but I saw kagabi eh nakita na ko I saw nakita ko ito sa television mga higala nga garali ang pari dito somewhere in Bacolo Bato nga mga kandidato nga nibutar o yes dito sa RH bill unsa to partido patay samtang ang ni butar sa no partido buhay. Pag-iag ay nasuko mo ng kumili commission 60 brillantes. Pag-iag ay 60 brillantes ka. Unang ina na, di mo, pailan tamo ng kaso mga pari. Because mga gala, that is already butang ta mga gala. That is, humana, balaod na. O gani, laing balaod ang makapabali ni ana, ni muripil ni ana mga gala, ang RSP. No, butang ta. Katong lista dito ng mga kandidato pagka senador, lakit na ang mga party list mga higalangan ni suporta both sides. Lugar ato na lang itong bitayon just because nibutar silang yes sa RH bill. Kunya atong tagaag landslide itong nibutar o glue. Sigon sa mga pari. Dito. Now, ang bulahaton sa usa ka congressman mga higala, ang pagdalas tinog. Dabi, ang katong namutar ng senador nito, no, no, yes. Gidahan nilang tingog, tibuok Pilipinas. Mga tao, mga constituents nila. No, ang pari dito, ang simbahan. Natural doon ay barukanan ang simbahan. Natural doon ay barukanan ang gobyerno. No, for the common good. Ang punto din yung mga higala. Basta, because hangtod karon, wow, pag yung mag-move wow, init lang dihapon kayo ang mga pari, pila kabuok pari ni Congressman Barb. Which is not, dili ka na angay na bitayo ninyo sa Congressman Bob just because gidala niya ang inyong tingog dito sa Kongreso. Unya, ikaduha mga higala, dili na modula ang separation of church and state ug ang papel sa simbahan nga dili maglabot-labot sa politika. No, kung ilista nila mga pangalan dito mga higala, specific yung ginganlan yun dito, lakit pa ang party list, that is only pag samok-samok na. Kaya kung wa sila mamunitika ng higala, they can just put there, magbutang lang sila. Buhay party. O, patay party. O. Una, ang katawahan mo, tagaan nila niya na. Gani mga higala, wala na kung maiskuti diri. Nasa wala pa ma-approve ang RH bill. Nagpagawas og survey ang social weather station, SWS. Ang survey gikondak o gipahigayon dito sa mga respondents, dili tanang tao, mga butante lang, voters. Ang pangutana dito, ang kung karon himuon, that was last year pa, few weeks before tong approval sa RH. Ang pangutana dito mga higala, kung ang kandidato o ang official congressman o senador, kung unsay gibutar sa congressman o kung senador, mo ba ni basihan ninyo sa pagbutar nila? So, ang gisulti dito mga higala sa mga respondents mga higala, tibuok Pilipinas na nga, cross-section sa mga voters, 57% ni ato mga respondents mga higala nga nagkanayon nga dili ka na ang pag-yes nila dito sa RH bill, dili ka na mo'y ilang basihan. That is SWS survey. Ang kanang mga politiko, mga congressmen, senador, mga gala, wala man sila magkuan sa SWS. Wala man nila gi-commission to para maghimo niya ng survey. Iyaman ka to sa SWS, Social Weather Station, 57%.
ngayon dili na nila himuong basihanan. In fact, mga higala, matod pa sa mga respondents, wala gani na nila hunauna ah, na basihan nila sa pagbutar o congressman sa pagbutar o senador. Law tawon lagi kay demokrasya man daw ingala na aman na diha mo mumpuno barugan man sa simbahan mga ingala. No, ang punto diri mga ingala. No bisan pa gani dito sa National Capital Region mga ingala. Gisurvey ang mga batan-on dito. Because ang aware na ang mga batan-on mga ingala kung unsay epekto ni anang unwanted pregnancy kanang wala gid kinahanglan ang pagkaburos o pagkamabdos. But that's why ang mga batan-on dito sa Manila, NCR mga higala, wala musupak sa RHP because they are already aware na edukar na sila. Gawas pa mga higala, pwede nang moderno ha karon. I mean, advance na ta karon, advance, but that's wala po na magpasabot. It is a question of morality. Kaya kanyang morality mga higala, individual mo na. No, kung inunana ang resulta sa survey, pwede man po natanawin pare. Tungod kayo, wa man sila ganahin ni ana. Kaya, busa bitaw, giinitan yun nila sa congressman bahap ni ana. Tungod ni anang gidala niya, atong tingog dito, inyong tingog dito sa kongreso, o munibutar siya, yes dito, of course, inyong itong tingog. Kaya nagluha pa mo, ni Kuya Mons pare, no po, na edad o niya dito. Nag-yes siya dito mga gala after the amendment, wala pa ma-approve, ha, di-amend isa, ang RH Bill mga gala, nag-iwag pang i-rest dito, na ang kato mga punong, na murag ang bulbuna sa kaparian o sa katawhan uban la masayod na magpadulong kato sa abortion. Di-iris kato o dito insakto ang pagdala ni Congressman Bob Bermonte sa inyong tingog dito sa Kongreso busa nagbutar siya. Yes. Nabitayo ang daya na to siya. Tungod lang niya na. Ang anong tingin ng kandidatos pare, mo nabitaya. Kung yung God's police, God. O niya, singit pa itong usap na gusto ng congressman. Katong tag-iyas ko rin ito. Oh, no, gini. No. Gani katong dito sa nakita na ito sa television gabi, mga gala. Medyo work din na ito sa Commission on Election because that is clearly klaro yun nga. Doon ay violation, mga gala. Gani, mga gala, katong nag-hiskot ni may kasamang dodge dito na tumilabay yung Domingo, mga gala. Na ako noon ng liktok si katong cardinal dito sa Manila na si Tagle na pwede na ko noong layo nagyo ko noong sa simbahan ang buti nga pasabot sa mga kaparian diliputanan pwede na gyud ko noong layo sa ilang original gyud nga mission isip pari wala niya dili lang to specific na yung gala apan lagi. Buti pa sa bots, parang ano mo, ano mo, labot man o negosyo, I mean, business sa uban ni mga pinakapare in rest of pencil. Kaya wala ko mo atake ka nila mga ikala. In fact, kung gusto ko matake, muhis ko sa ilang mga personal circumstances nila, being fathers also. At ang ato din mo, ang atong ihulagway ninyo mga ikala, na ang mensahe ni Cardinal, Tagle mga higala na ang kaparian karon dili ang simbahan pipila ka mga pare layo na sa ilahang original nga misyon nga naman ako makasulti yung ko dere mga higala nga tungod lagi kay na apilan mga ni mga higala nga na ay mga parintis pare na kandidato o balik ta sa RHB o po RHB of course wala dito ang elemento sa politika. Apan ang tuwa dito ang elemento sa baruganan sa simbahan o ang elemento sa baruganan sa estado, state. Na kung di lang maghilabtan eh, minding their own businesses, dili man ay magkaingunan eh. O niya karong pahimultan si Congressman Bob.
Yakin saya mau kuot itu mga kwarta dito. Kung may savings dito sa DPWH, kin saya mau kuot dito sa kwarta dito sa DBM na madubli ang pork barrel. Oh, kana, ambot lang. Yung sinis na silang change, wala may balita kung on sa'y change nila. Slugan rin na kutob. Kutob rin na kung naamang ganit tarpulin. Usahe mga kagkala. Magkaiiwan tayo nga. Kaanogon kayo sa dipundar sa BCD sa una o niya BDM ato nilabay ng unong katuig o ipadayon kinikaroon sa BDM sulod ng isab sa tulo katuig mabugpo ang momentum sa usad sa dakbayan sa iligan just because inuna na ang ilang storya ang mga panawa, paminawa kinsa ng mga personalidad ya nag-istorya sa radyo gasulod dito sa Facebook panawa. Check up pa kung unsa na mga karakter nila mga gana. Are these the people who will change? Kana karong duha ka grupo. Mauba na sila mga tao na magdalag kausaban sa takbayan siligan. Ulahin na sila. Buti pa sa buot mga gana. Ang kausaban, hagbay ra, di ana, gapadayo na. Ulahin na sila. In fact, ni atong 2010, maura niya po yung singgit nila. Wa na tayo panahon. Daghang salamat mga gala kinino sa inyong alagad sa ngalan sa BDM Mas Maayo Boss Lino de la Cruz maingong kanino maingbunta kaninyong tanan o again have a nice day daghang kayong salamat. Saka binairan ng programa ang mga pulong o gunahuna ng gilubatan sa Dumala iyan lamang o walilabot ang makawani o tagdumala ng Sibihan RMN Iligan. Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero uno. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRC Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolo, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1 RMN. Pinakamaraming nakikinig, RMN. Pinakamaraming natutunuhan, RMN. Pinakamaraming advertisers, RMN.
pinakamaraming number one. Chensa, Iliga, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan, Naga, Baguio, Dagupan, Liga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormoto, Gigarao, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas, at Metro Manila. In history, it is written, number one is Tatak RMN. Kadagoy pa sa gihon, ako maingon, na ang kinabuhi sa tao, sama sa usaka. Adunay sinugdanan, og adunay katapusan. Kadagoy sa babasultihon, ako maingon, na may pagmatapos ang kalibutan, kay maimpas ang tanang utang, kaysa matapos ang buwan na bilang daghan ang bayranan. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga magsapwang sa nakalain-laing gumunhap nga mahitabo sa kinabuhi sa tao. Tulumanon nga tagan sa mga nauna nila ni Ate Press o ni Board Deban. Diin, ang gipadayang nilang mga huna-huna, bunga lang sa ilang opinyon, ugway labot ang istasyon. Kun ako ang pasultihon. DXIC Tatak RMN. Nagulat si Tay, nagulat si Tay, 3-1-3-1, limang piso lang. Kay linisyan pa mo ng labatan ni Tay, 5 pisong bonus lang naman. Diyos ko Tay, kahit di ka mag-bleach, kahit di ka mag-fatcon, babula ang bonus, marami pang nalalabahan. Magulat si Tay, magulat si Tay, 3-1-3-1, mura mura lang. 5 grams, 5 pesos SRP, based on technical data. Sa Bonux 3-in-1, daming lamang! Ako si Rosana Bautista, barangay health worker. Giangkon ako nga lisod ang trabaho, pero tungod sa akong pagkamaabilidad, nakalingkawas na ko sa among panginabuhi, sa akong pamilya, o napaeskwela ko ang akong mga anak. Tungod ani, kaibaw ko nga dili pwedeng masakit. Mao nga sa panahon sa ting-ubo, may rakaf ang akong gitumar. Sigurado ka sa kalidad o abot kaya ang presyo. Dili pareho sa ubang baratohon na tambal, na dili ka kasiguro kung epektibo. Mayrakaf, epektibo kayo sa presyong abot kaya, ang dikalidad para sa maabilidad. Duna na sa Mayrakaf Sura para sa ubo sa mga bata. Ginama sa Unilam. Ambroxol is the generic name of Mayrakaf. If symptom persists, consult your doctor. Jump, jump, jump. Pagnahuman sa ating trabaho, mag-jump na po kita. Tapo-tapo, istorya, istorya, pasiyaw, siyaw. Inom na tayo! Samtang ga-inom o gold, eagle beer, mag-relax, relax lang ta. Importante ni kay ug mamulihot na usab ta yung trabaho aron makasiguro nga pirmit ang lahi ug lahi ang pagka-relax gikan sa Gold Eagle Beer. Makondisyon ka ug may kompensa ka. Jamin na ta! Hey, kuyog tang mag-jamin, kuyog tang mag-Gold Eagle Beer. Kinahanglan responsable ang pag-inom. Pagkahuman sa atong trabaho, mag-jamin na pag kita samtang gainom ug Gold Eagle Beer. Bye! Kuyog tang mag-jamin, kuyog tang mag-Gold Eagle Beer. Kinahanglan nga responsable ang pag-inom. Apil na sa Gold Eagle Beer jamming sa pag-init promo aron makadaog og jamming-jamming premyo. Pwede ibaylo ang naipon nga 2013 Gold Eagle Beer nga tansan sa mga pili nga LDC branches. FDA permit number 2671 series of 2012. Magsugod ang promo karong January 7, 2013 hangtod sa mahurot ang stocks. 18 anyos pataas, drink responsibly. Sipon virus sa hangin. Sipon virus sa baso. Sa kamay ni Junior. Sa pisngi ni Mrs. Lahat ng nakakahawang virus na yan galing sa iisang hatching mo. Kaya mag-NeoZep 2 times faster, magmagaling kaysa tubig at paninga. NeoZep, iwas hawa, iwas ang pamilya sa malalang sakit tulad ng pneumonia at bronchitis. Han, wala nang hawa, pakis naman. Sige ba? NeoZep, paspasgin hawa, iwas hawa. Phenylephrine, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of NeoZep. If symptoms persist, consult your doctor. Abi ni Bulya, masakit na kayo mga tao karon tungod sa mga toxins. Sakto ka ni Tiban. Kani mo dito makalikay sa mga toxins. Samahan ng air pollution, kontaminado na tubig, preservatives, pesticides, alas, sigarilyo, drugs, cosmetics, o guban pang mga chemicals. Pero pasalamat na Bulya, kay doon ay pinagkakulit.
kusog na herbal capsule karon. Tinuod ka rito man? Oo, buliat! G-Detox Plus Herbal Capsule! Musuway ko, ananoy! Mas mait ang buliat! Kaya rinimaho ka ng toksin! G-Detox Plus Herbal Capsule! Ang pinagkakusog! Mapalit sa Rose Pharmacy, FK Pharmacy, AGR Pharmacy, Life Meds Pharmacy, Lois Pharmacy, Dial Me Pharmacy, Shema Drugstore, ug sa ubang mga butika. D-D-D-X-I-Z! RMM. Yes! Okay, kayo sila nang adlaw ganyan tanan. Kumusta ka mo niyan sa kanyang lagad sa kanyang Reform Pie, Barilio Morales. Kumusta ka mong tanan? Nalasig. Happy birthday na siya, Antiga Marso. Antiga Marso rin eh. Marso naman eh. Happy birthday niyan tanan. Nalasig eh. So, tampo ka lang tulitakan ng Partigan Miguel. Ang importante, lain na sa ating asawa nga nahasol sa iyang bana. Bahin na sa politika. Ubay-ubay kay Atul mo nga. Wamba. Okay. Magpatawag lang sa nga nga. Mitos. Taga Mindanao gid ko, og kini mo ang tuluman nun, grabe kay kasikat diri sa among dapit. Mao nagauna-una ko nga anhin na lang ako ibubo ang akong kahasol. Kay kini akong bana, kandidato ni sa umaabot nga eleksyon nga midagan og mayor. Grabe kini mo sa ading bana nako. Gani isugdon ko lang ning akong kahasol na itong panahon nga nangulitaw pa ni nako. Grabe nga musaad. Grabe nga mo pasalig. Metos. Metos. Ah, nga na bragat? Hmm? Kung musugot ka lang nako, ipasalig ko ni mo. Isaad ko ni mo. To ana sad, saad na sad. Hmm? Ay, paet. Gihimo lang ang saad, aron lang pakiyason. Nasayop ka, Metos. Pero bisag tibuod nga, promise are made to be broken. Pero kini kang promise nako, di gini mabuak sama sa sakabildo. Be, ang saraman sa dang imo be, bragat, be padungka ko. Aka na, kung imo kong sugton. Ang sabali no? Kina. Bisag di isa ko, kay tingalig divorce advocate lang ng imo. No. Tinuod gini. From the bottom of my heart gini. Murpa, honest pa. Ay, ang salagi na ha, bragat. Dugayaan na, uy. Abi ni mo, Mitch. Konsulto lang ko ni mo. Isaad o ipanumpa ko ni mo. Nakuhaon ko ka ng mga bituon sa langit. O idayandayan ko si mong dughan. Mas, hilom na balagat. Uy, kuhaon ko tao ni mong bituon. Oo, lagi. Kuhaon ko ka ng mga bituon o idayandayan ko si mong dughan. Kuhaon, gyud? Pre, huwag ka ganyan mga kwaskugmos imong ilong. Ito na ba? Atik-atik sa kablagata ka. Ozoz. Grabe kid kaayo nga musaad ang akong bana sa nangulitaw pa ninako kani adto. Usasad ni gani ang iyong mga saad nga wa pagid ko malimot. Kuan. Unsa naman sad na bragat? Saad na sad na ha? Tingalit dila nimo tumanon ha? Cross my heart, Mitch. Cross my heart. Tumanon gid ako. Morpa. Be, unsa naman sad na ha? Sulti. Basta musugot ka lang nako. Palitan ti kag saging, ako mo panit ikay mo kaon. Sure ka, bragat? Sure. Palitan ti kag duyan, ako mo tabyog ikay mato. Bantay ka ha? Oo. Magpalit kog sista. Ako'y mukaskas, ikay mukanta. Nasamot! Unsa pa? Sugtaw na ko. Gisugot lang nako kini si Bragat na grabe kaayo magpasalig o musaad. Gani dahi adlaw nga nangandam na mi sa among umaabot ka kasal. Ha? Kasal, Bragat? Yes! Mitos, wedding! Uy! Oh, makal kaha ni mo? Ngano? Nagtukang di ko makahatag o grande nga kasal? Ipasalig o isaad ako ni mo, Mitch, na natong kasal mo gitawag o wedding of the year. Yamat! Oh! Tinuod kaha na, Bragat? Oh! Reception? 5-star hotel gina. Mga pare ka mo kasal. Ha? Present at ang mga pare ka kong amigo. Sponsor, anasayon ka na tingali. Kinsa man bragat, ha? Hmm? Kinsa? Sila ba si Dr. Pikinglim o sila si Dr. Peña? Correct. O mga invited guest, aron may magmahay, tanang kapitan sa First District, lakip ang mga kusyal. Wow! Oh. Dutan, no?
Unya, kabilang pagil sa radyo o television. Oo, oh, kalami. Basta isaad ko ka na kanimo mitos. Gisaad mo, ay gihisaad mo, gihimo mo ang saad aron lang pakiyasun, Bragat. No, no, tumanon ko ginamit, small pa tumanon ako. Bragat, oy, mura mo sa kagpolitiko, no? Grabe mo saad, mura tsukag Mindanao. Manong Mindanao man ko, ha? Anong Mindanao? Ikaw ang gitawag og Land of Promise. Bragat. Bragat. Mano, Mitch, ngano, ha? Na mabtusig ikos imong mga pasaling. Ngayong. Ug nahalin gid ko sa mga saad ug pasalig ni Bragat, nakasal gid mi diin sila si Monsignor Ruben Labajo ang nagkasal namo, uban sila si Padre Roswell Noel o si Padre Rican Cañete sa Naga. Ug tuot man sa diyang nagtipo nami, lain na sad na saad ug pasalig ang akong nadungog kang Bragat. Mitos, kumbaga. Sa masunog taala, Bragat, ayaw nang baga, kayo na lang gidiretso. Ay, kuan ba, Mitch? Kuan ba, kinin? Nahibaw ko kung sa na, Bragat. Devil's advocate na sad na. Anong, anong, dili. Dili, Mitos, kuan eh. In the event nga... Noon sa lagi na, ha? Unsa, Bragat? Kuan, magtiayo na magita. Murag ang sunod ng mga lakang, mo nagyun o pila ang gusto nga imong ato himong anak. Ay, pagbuotol nas ginuo ang tanan, Bragat. Well, musugot kag sa dili. Pero sugot na lang, aron ta madali. Nakahukun ko nga hatagan ti kag tulo ka buk anak. Okay ba na, Mitos? Hala ka ay, pasalig na sad ka. Hoy! Mula ganit yun! Two lang, duha ang lalaki, usang babae. Okay? Balitay ka, ha? Hapit na ba ka maglubat? Ang imo, maglubat na hapit. Hindi, lubat ko daon. Lubat na ba ang pag-ibig ko? Nga kanunay mani nga nag-change. Change? Sige. Tanaon ta na. Change. Gicharge pag yun. Sa pa niya ay. Tanaon na to na ha. Inig-tricking sa. Pwis. Kaya ni Saad man ka. Ha? Kaya Saad man ang pasalig. Buhato na ko ka na. Tanan. Whether you like it or else. Ha? Sugda na to kong gabi. Sugda na to. Milom diya. Uy. Manganti ka ba ya? Hapit na maganda mamatay ang imo. Nagpinal na mangani na. Pinal mo taon. Baya kami to. Pinal. Ibao ko ay Bragat. Ano? Bisan sa pagtusik. Naglisod na na. Maglisod na kayo na. Bante ka lang ha, bante ka lang ha. Mitos, karong gabi, magbante ka. Nga naman ha, Bragat. Sinukod yun ka. DDDXIC Atak RMM Jam, pagdahuman sa aking trabaho. Magjamin na po kita. Tapo, istorya, pasiyaw-siyaw. Inom na tayo! Samtang ga-inom o gold, eagle beer. Mag-relax lang ta. Importante ni, kaya kung mamuli, kausap tayong trabaho. Aron makasiguro.